dili sayon sa usa ka inahan nga magbarog sa tiilan sa krus diin ang iyang anak maoy gibitay nya wa gyud masuko. Kinsang inahana dinhi ang mo presentar nga mubuhat ani kay suwaya na tuglansang ang iyang anak sa cross nya di gyud masuko na wa gyud atong testingan. Way makahimo tingali ay na man tingali pero panagsa tingali no. Okay ra tingali nagmasakit, mag-apong ka sa imong anak ka masakiton, nasakit og COVID, niya padung na mamatay, sige magani tag minatay ana, may man na kay watay kapasanginlan, usahay gani karon ang anak kun masakit og COVID, unya gi tambalan, niya pag humagtambal namatay pa gyud, magyaw-yaw pa mangani, usay mukiha pa mangani ang ginikanan ngadtos doktor no, ikiha ang doktor. Kay nganong namatay yang anak naiuban karon magsigigiyaw-yaw kay pag humagbaksin ningkirig ang iyang anak aporting lagutas inahan kalagsik ato akong anak inyong gibaksinan karon namatay na hinon maglago ta ba baksin pa gani na giayo pa gani nag-injeksyon unsa nakag makita nimo imong anak sukad pagyus alas 12 gabi gikulata nagmaayo hangtod alas 9 buntag ilansang sa cross nya sige kag sudong niyang hubuan naman latigoho naman papasano na mag-cross pero wa gyud masuko si Maria. Mo ni siya ganahan mong mosunod ni Maria. Uy, aon sa man mo, musunod o musalikway sa style ni Maria? Musunod. Kusga? Musunod. Way, klaro. Mao na ang simbahan, gipistahan gini, handomon gini ang gitawag natog heroic patience ni Maria. Heroic patience. Ngano man, kani manggong patience, mo ni kaning pasensya ba, mo ni ang mutudlo nato nga di ta masuko. Ang impatience maunay iya siyawa kanang pagkaway pasensya. Daghan ra ba kay mangumpisal ako pa dirno mahurot gyud akong pasensya. Ang pasensya di gina mahurot pero pwedeng ilisan og impatience, pagkaway pasensya. Iya man siyawa ang pagkaway pasensya, iya man Ginoo ang pasensya. Pasabot si Maria kusog kaing mogamit sa mga grasyas Ginoo. Dili tungod kay kamao kay siya, kung dili tungod sa iyang dako kaing gugmas Ginoo, gamito niya ang produkto ra gyud Ginoo. Kita dinhi sa tong kaugalingon, duha man ni kabuk atong magamit ang produkto sa yawa o ang produkto sa Ginoo. Sa bisan unsang sitwasyon, i-offer gid na. I-offer ba? Nanglitan karon isimba mo. Unsa mang produkto ha inyong gigamit ron? Sa yawa o sa Ginoo? Kanang pagsimba ba? Sa Ginoo. Ang dili pagsimba, unsa man ang produkto ha? Sa yawa. Karon ni anak ka sa simbahan, unsa naman sa imo rong gigamit? Ang pagpaminaw sa wali o sa mga pagbasa, kinsa man ang produkto, ang pagpaminaw. Ginoo. Ang dili pagpaminaw, kanang maghuwat lang kag kanus amahuman. Sa yawa. Wa ro ingon ana din eh. Posible. Sa sunod dayon, ang pagdawat sa pagtulunan. Kinsa man ang produkto? Sa Ginoo. Ang pagdumili, pagdawat sa pagtulunan, kinsa man ang produkto? Sa yawa. Ni aya po naron din Muna sa atong unang pagbasa, si San Pablo, may pahinumdom ni kisutuyang gi pahinumdoman? Timoteo. Si Timoteo, ningon siya diri, apan kung malangan ako
kining sulata mo'y magtudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios. Karon ba niya naman tas panimalay sa Dios, niya naman tas sa simbahan, unsaon pagkinabuhi nga mao ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Nya iya diyang gipahinumduman. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Unsa may tinago sa atong relihiyon na wa gini ma-share kayo. Usahay ra ba ato ra sad ning taguan. Nagpadayag siya ingon nga tao. Kinsa man ni? Jesus. Nagpadayag siya ingon nga tao. Si Jesus ang pulong og namatud-an nga matarong pinaagi sa Espiritu. Ang naghatag niya katarong ang Espiritu. Pasabot matarong ang kasing-kasing kay og dili Espiritu di man nakakita sa kasing-kasing. Kung kinilang atong mata mao'y mahimog matarong, kaning tanang nagsimba dinhi apil ning nagmisa tarong kay ni. Pero kaning nagsimba ron dinhi apil ning nagmisa og atong basihan ang Espiritu Santo. Oh, tas mapili rang tarong niya. Nya nganong matarong man siya tungod kay sige siyag tuman sa sugos Ginoo. Ang naas iyang kasing-kasing mao ang pagtuman ra gyud sa sugo sa Ginoo. Matud pa ni Kristo, mianhi ko aron pagtuman sa kabubuton sa kong amahan. Mao bitan nang doon natay usahay tubag sa Salmo sa to, mianhi ako Ginoo, aw ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong wa mo ka dahinom do mo ana ana bang mianhi ako Ginoo ang sa ani ako Ginoo mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton ana magitay kanta nang nindot kayo, Lord here I am, di ba, to answer your call ana mo na siya. Si Maria kini nga maong tinaguan iya ning gisunod, iya ning gibutyag pinaagi sa iyang pagbarog sa tiilan sa cross. Nakadiskubre siya na kining tawhana nga akong gianak mao ni ang gitaguan sa Ginoo. Kinirong iyang pagkalansang sa cross, kining maong kasakit mao ni ang nagtaptap sa kamatuoran nga gusto na rong ipadayag sa Ginoo. Ug unsa may kamatuoran nga kun ang kasakit nato mahiusa nga na sa kasakit ni Kristo ug kang sa mahal nga birhen, ang maong kasakit mahimong kalipay. Mao na ilisod kaayo nga kanang diskubrihon kung ang atong kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo, sama nga si Maria ang iyang kasakit gihiusa niya ni Kristo didto sa cross, mao nay tuburan sa tinuod nga kalipay. Sige, tanawa ko nun ang imong naong sa samin, iniguli nimo. Nalipay ka ng imong naong? Mayo kayo. Ilahan mo na nimong wa malipay, kay magpunay mo nag-usab sa naong. O kamong mangusab sa naong, pasabot ana, wa mo malipay sa inyo yung naong. Karon, ihiusa ang imong naong ngadto sa naong ni Kristo nga nang hubag na, gisi-gisi ng naong nga matod pa sa panagnas mga propeta, dili na hitsurag tao ang iyang naong. Nagguba gyud maayo tungod sa kulata o mga pagdagmal, giludan pag maayo nga mo pa dito siyuta, matabunan pa sa cross, puno na sa nag-apul-apul nga dugo ang iyang naong, magtanaw ka din agid naong og tao. Gikuno, tanawa ko no tong naong nga, niya ang imong naong ikumparar. Hay may arang-arang ninyog naong? Ha? May na lang kayo ng imong, may na lang kayo ng ako. Nga magpunay pa dyan kag reklamo na imong naong, ika ko na ibutang dito sa cross. Nga samad-samaran kag maayo. Samot nakabati imong naong. Pero si Kristo misugot manggani, siya'y naghatag sa atong naong, misugot manggani nga mabati atong naong, nga naman
buot sa gyapon gitabunan ni Kristo nga ang tinuod nga beauty, ang tinuod nga kagwapa o kaambong wa diha sa makita nga naong kung dili naa sa pagkaliwat sa atong naong, sa atong kasing-kasing ngadtos Ginoo. Ang tinuod nga nindot nga naong maunang naong sa taong dili masuko panahon sa kasakit. Kay naay mga tao nga gwapa kay tanan, gwapo kay tanan, masuko lang dayon, dali kay masuko, mubati gyud naong. Labaw na gyud og bati kag naong daan, masuko pag gyud parte na gyud batian. Mabitan na ako say bagpanagan na kog kasuko hibaw na ra ba ko daa sa kong naong na kustilan. Naong gyud ako magtinarong og smile, mura pa mangidi kayo acceptable unsa na kag ako ning isuko mo nang pertig yung kusmura in taos mga sakristan. Inig suko na ako kay porti naman yung batia sa kong naong. Karon gani nga mag-smile ko. Oh Jesus, igo-igo lagi tayo nakaabot sa first level sa standard. Ang sa may first level nga standard sa naong og tao. Tawag yung naong. Ano ba? Kamo inyong mga naong unsa man hay man nga level karon kay kani mga excellent kana man wow kana mo ana kita ba wow pero kani mga first level ana naong gyud tao murag kani ako naong ginig tao pero usbang kasing-kasing ang kasing-kasing nimo ma-level na sa kasing-kasing ni Maria ug ni Jesus nga mo dawat og kasakit di gyud masuko basta kana imong naong mag-anam gid kanindot mag-anam og kanindot lagi so ayo iguli ron nimo sa inyo ay na yung kasuko di ba ka na imong anak magsige nagtanaw sa imong naong naunsa man is mama anong di naman ni masuko magsige nagpasiplat nimo wa na lagi magyaw-yaw magsige ginagtanaw sa imong naong wa ba ka magkusmod ya gasmile ra ka sige lang duwa dito sa computer ikaw tagoy-tagoy ra ka ana kanta-kanta magsige nagtanaw sa imong naong ay musuko ana nya inig humagkaon biyaan ra ilang kuan diha kinan-an or ibutang ra ngadto sa lababo nga hugasan nya biyaan dayon kay balik gidayog duwa sa una mag-ingon ka kamo mga buangon mo dagko lang na inyong mga kaon tapulan kay mustanan di gyud mo kamo manghipos di ko mo manghugas diri sige la mo anang sige anang cellphone sige anang sige ka ana nya karon di naman ka masuko ana manghugas ra man ka dito magkatakanta ra man kag Lord here I am to answer your call. Ana ba? Mutanaw na sa imong naong sa una di man naganahan mutanaw sa imong naong. Sige nagdukor. Pus mo nagbanayog. Si kagyaw-yaw asa na mutanaw sa imong naong. Pero ay kasuko. Li na Kamo mga asawa. Ang inyong bana magsige pagtanaw sa inyong naong. Gaduda ko ang naong sa inyong bana ang mata ilahos-lahos di na gina mutanaw sa inyong naong. Kasagaran gyud mga bana di na mo tan-aw naong sa asawa katubang pare atong manag-uyab pa ba nga tan-awon jud maayo niya ipaduol din na mo na inana kasuway ko ana suna panagsaran noon to anya karon kamo mga banag asawa labi na ginang niabot nagtag 30 ka tuig 40 ka tuig mo tan-aw pang banas naong ninyo oy di katuto kay nga naman di batian na ginasaw niyo sige magagyaw-yaw daghan kay kagyaw-yaw diha pero labing kay mustanan kanang hilig kay di jud ka masuko nya magsige ra jud kag ingon sa imong bana nga sus napuribahan na gina nako dong 40 na ta ka tuig nga minyo ikaw gid ay ang akong love kaayo maging sino ka man mamahalin kita oy magsige nagtan-aw sa imong naong ingon gina siya bati man tanig naong ning buang-buang dako pero pagkabaayo sa gyud batasan magsige nagtutok biyaan ba kanina ako no o ako ning unongan pero pagkabuutan sa gid ani nya mo aksyon na siya biya mo tan-aw sa imong naong din ako kitag ingon ani mo balik lang siya nimo bisag bati-bati nang ta imong naong mo balik lang siya kay nga naman maglisod siya kakitag tao nga mudawat sa iyang tanan nga mga bati. Muna si Kristo karon atong gihandom og maayo labay na si Maria kay nagkuyog silang duha nga midawat sa mga taong nagdanamastamas, nagdagmal sa ilang
kinabuhi. Gihigugma nila hangtod karon. Kita dinhi pulos ta mga buangon. No, kinsa dinhi ang wagi sa tas kamot. Di lang kani ako, modeling lang ning ako, no? Pulos ta sa danoy, mga bati tag kasing-kasing. Pero ngano man na kung muampo tas Ginoo, labi na gyud sa atong mga panginahanglan, ihatag man niya. Tungod kay nahigugma, labi na gyud og iagi nato ni Maria. Pagkadaliag yung muabot sa grasya. Kay si Maria, tungod kay inahan siya sa kasakit, birhin sa kasakit, dili siya gustong masakitan ta. Iyang kuhaon ang atong kasakit siya. Ihatag na diri nako. Kay ganahan kay ko ana, malipay jud kong masakitan, aw malipay mo, bahalag ako'y sakitan. Ingon ana man ang batasan sa inahan God. Katubitang mangaon misona nga si mama manabo nga nistabuan niya, mo palit dayon og kanang karne baka nang bukog mo nilang paliton. Ana, unsay buhatong mama? Kuhaon ang bukog kanang gusok ini kaluto niya ang unod, bahinon namong 5 kabuk mga anak. Ang bukog tuan nilang duhang papa. Siging higop anang sabaw, bukog ang tua, ang mga unod di agihatag namo. Di mo ingon ana de kamo mga inahan mo adto din yung unod, yang bukog atos yang anak. Di oy, nya kanang isda, hagpatan ginang mama sa bukog o naihatag na rin namo kay mabukog unya ang akong pinanggang anak. Natapulan kayo. Kay ang nagpangga lagi bahalag ako'y masakitan. Basta ikaw malipay. Ingon ana atong inahan. Unya kining maong mga sitwasyon mao ni siya ang gitawag nato og challenges. Kana bang do natay gustong mahitabo unya dili mahitabo. Ang importante makat-on ta ni Maria di lang gid ta masuko. Nya human og di ta masuko ang Ginoo ipakita niya unsa kadako ang iyang buhaton dinhi nato. Gamay kay ning atong parokya, hasta ganitong simbahan mura ra man ig kapilya, gamay ra man kay tanan, pero dako na kay nig nabuhat. No? Unang haom-haom sa ning atong tubag sa Salmo pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Karon nanatay bag-ong parochial vicar si Father Arnel Ponce atong gidawat kagahapon. Mao na dako na sa ning buhat sa Ginoo nga padadaan ta dinhi og assistant aron padayon gyud ang atong paglambo. Muna ato sa siyang dawaton, ato sa siyang iampo nga makatagamtam pod siya dako nga kasinatian sa mga buhat sa Ginoo. Apan ang ato ra gid aning sikreto mao ang pagsunod ni Maria. Maguol man ta, masakitan man ta, atong dawaton nga di gid ta masuko. Sugod karon ang atong buhaton, dawata ang kasakit nga way kasuko. Accept your sufferings without getting angry. Ang ako anang term, go through the pain without complain. Nindot kaya na. Usba ko no be? Go through the pain without complain. Mo na gibuhat ni Maria. Go through the pain without complain. Nya makakita dayon ka sa kadako sa mga buhat sa Ginoo. Nindog ta.